So, napasalamat sa kus Ginoo nga gipayat na ko ng hindi po pasabot may solo religyoso tanin na makasasala. Kaya ang Biblia nagingon in 1 John 1 verse 8 and 9 yun diya. If we see that we have no sin, we make him a liar, and the truth is not in us. But if we confess our sin, he is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all our unrighteousness. So, bisa tuod nga natawo ko nga usa ka Protestant o gibata sa religyoso nga sama sa ubang mga Katoliko. Ako patuloy matawag man ko sa Kristan ko kay ministerial student ko sa UCCB. Hapag gusto na ko magpastor. Huwag yung gitugot sa Ginoo kay na-appeal man naging duwa ni Alive o ino na ito born again. So, mingon ang senior pastor sa UCCB nga, Luy, pumili ka. Ato kas Pentecostal o ari kas UCCB. Pero ato nga time, siguro kabuton tanan sa Ginoo, nahitabo ang dapat mahitabo. Di ako karon 20 years pinag-uban ni pastor. So, ako kung kuhan nga, kasaas yun pag-uban naman ni pastor kay